Mga pagpanag-um ug mga kusog nga pag-uwan magpadayon hangtod ugma Biyernes mat sa Pag-asa tungod kini sa presensya sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Busa mga kapuso, batasan na ang pagdaog payong o bakaha raincoat matag higayon nga muwas sa inyong mga panimay. Ug ang pag-monitor usab kanunay sa mga weather advisories nga ipagawa sa Pag-asa ilabi na sa mga hazards o risgo nga dala sa mga thunderstorms. Pipila ka bahin na sa Kabisayan ang nakasinati og kusog nga mga pag-uwan sukad kagahapon. Sama sa Giwan Eastern Samar, diin natala ang 100 mm nga sukod sa uwan ug sa Maasin Southern Leyte nga nakatala og 92 mm nga uwan sulod lang sa 24 oras. Dinhi sa Subo, gisanapan usab sa baha ang pipila ka bahin sa dakbayan sa Karkar. Human masinati ang thunderstorm alas 11 kagabi hangtod na sa alas 2 kaganingang kadlawon. Samtang alas 6 kaganihang buntag, naka-issue usab og yellow heavy rainfall warning ang Pag-asa sa amihanang bahin sa Subo. Ang Intertropical Convergence Zone is active. Pwedeng dunay maumol nga low pressure area sa weekend or the next week. So mag-amping ta, dahil pamsigi tag-monitor sa issue nga information sa Pag-asa Mactan